Wala na. Okay na lang. Ato na tabunan. Ayo tag-ampli diri. Tingog. Tingnan ta diri yang mga wire kay marag kuan mag unaon na tog kuan ang tingog kan tingog dara ayo tag-ampli duha ka buk na sunog ang iyang mga resistor sabot na asa ni transistor nga sunog paminan ako duha sa ni ka transistor na sunog ani ato ning ukbon aron tong testiran kay guba mahal ni platinum ro ni siya tong tangon dara ato na natangtang ang board kani mga transistor o kining upat ka kuan ato ning subayon asay naguba ani dara ato nang natangtang ang board ato na ning testiran ug asa dapita ang guba ani ato ning tangtangon ang duha ka resistor nga napagod kini naguba nga resistor naa pag inilaing mga pisa nga naapil ato ning pantestiran ang iyang power o kining mga kuan niya resistor o transistor nga na-address palibot kay nasunog man ang duha ka resistor na ginilaing mga pisa pod na apil tara kay napalitan man ang duha ka resistor ato na siyang ilisan kay nahuman sa tag check up aning iyang mga transistor to nang ilisan ng iyang resistor kay nahuman naman nato ilis ang mga pisa nga guba ato ana ning iuli ang iyang mga sakit mga wire niya kay aron natong matestingan kinahanglan di gina magkabalo-baylo kay parehar ba og tiil niya lain-lain nagdala nga voltahe nahuman na jud nato og pangtaod yang mga sakit ato ni panguli ang iyang mga iskro naaday ko diri sa pagsabungan ron nag-ayo og platinum nga amplifier kay wa na mo tingog ato nang itaod diri sa iyang nahimutangan og atong i-on aron mahibaw-an nato og nitingog na ba atong ipanguli ang iyang mga connection nya una testing sa tadaan sa iyang audio sa iyang RCA ug masiguro ba nga nitingog na ba kay motingog man ang iyang audio basta naka-input na daan ng speaker o ang iyang RCA sa loyo ato ging siguroon nga mo audio ba daan ang iyang input kay aron dili ta malangan kay nasiguro naman nato ato na ning itaod ang iyahang kuan dire sa iyahang audio sa TV mao mo guni ilang gigamit ug mag-video case sila kay nahuman naman natog plaster ato ana ning testingan aron mahibaw-an nato ato nang i-on ang iyang power nya ablihan nato ang iyang volume kay naka-ready naman ang TV sa atong gibutang nga kuandaan kanta ituyok na iyang blower kay kondisyon naman siya atong tan-awon ang kuan iyang speaker ug nitingog bang duha wa man musiga ang usabi na ko tingog na aday switch sa luyo ato nang i-on aron mo blink sad ang iyang suga sa pikas channel ay salamat tingog na gid taon wa na okay na lang ato na tabunan dali ra kay na. Ako sa tabunan ha. WD-40 ra ni tira ni.